Hello guys, it's your boy Aritoy. Yeah. Kumusta naman mong tanan diya guys? Huwag kami dire. Okay ra. Salamat sa Ginoo. Kaloy-an ra gyud no. Og karon guys kay pakita na ko sa inyo ha kung unsa ang normal nga adlaw nako dire sa Amerika. Kung wala may mga lakaw, pareha na mo adto mi og laing laing lugar. Tumi dito sa ilang ka paring lubin na yung mga anak ba. Wala ko kabalo guys kung unsay padulngan ani nga video. Basta kay karon mulakaw ko, moadto ko sa Walmart kay mopalit ko og tea ni Janet o kaning gatas pod ni Lucas. So kuyugi ko ninyo guys akong lakaw. Ako rin isa karon na grocery kay si Lucas natulog, tulog man niya karon. And tapos sa Janet dito. Dayon duty rin si Janet karong gabi og iya akong ipapalit og okay, tara. Mao niyang tea nga ginainom ni Janet. Chamomile tea. O ang yang presyo kay mo ni $4.12. Okay, nahutdan na magurog tea si Janet guys. Tapos mo muna yung ginainom good after siya sa duty. Kay para niya kay makapakuan mo na siya. Makapanindot sa iyahang tulog ba. Chamomile tea. So mo na yang imnon ug mapuhon sa buntag uli niya gikan sa duty ang chamomile tea. Dayon karon ang gatas na pod ni Lucas. Ang gatas din ni Lucas guys kay fresh milk na kanina Horizon tag $7. Horizon Organic tag $7 ang usa. So wala na siya nag powdered milk guys no, dugay na. Bali same sila og gatas atong friend ra pud namo nga karon naa na sa Washington States. Si Ikoy, shout out kay Ikoy og sa iyang ginikanan nga si Feb og si Jen. Yeah. Kumusta naman mo diha? Karon guys kay muro to kong paliton diri. Mubayad na ta. Wait, what time is it? Like everything happens. Alright. Natagbayad. Kanina nga vlog guys nginani nga style. So nahuna ko nga ako ani siyang nganlan og kuan normal days. Mo na yung first episode sa tuang normal days nga vlog guys. Thank you. Dayon guys, napaday ko sunod nga adto no. Madto ko sa Ross. Pakitaan ako si Lucas og kaniyang iyahang underwear or brief. Kay diri sa sulod sa Walmart mga guys, wala sila available. So mutanaw ko dito sa Ross. Dito din sa Ross guys, sagara namong mga gamit sama sa mga gamit sa balay, sinina, ug unsa pa. Dito din namo ginapalit ang uban no kay medyo ubos-ubos man gud siya og presyo dito compare diri sa Walmart. Ang Ross man gud guys kay mura siya og kanang bargain store. Bali ubos siya og presyo sa mga retail store. Then napud siya yung mga kuan dito guys, mga branded pod nga mga gamit. Ay mo makita dito. I-correct lang ko ninyo kung tama ba, bargain store ba tawag ana niya.
Basta ubos siya og presyo sa mga retail store guys. So yeah, ito na ta, kita ta dito. Meron guys kay naana ta diri sa Ross. Ara oh. So mangita ko underwear ni Lucas. Kuan mangod guys, si Lucas di ay wala na namo siya gi pasuot og diaper pag naana siya sa balay. Masuot lang siya og diaper kung matulog og bulakaw manini sa gawas. Dayon karon kay gi-practice naman namo siya nga magsuot sa diaper. So ang among plano kay pasuoton na siya brief. Kay nag-practice naman go si Lucas o gamit og potty train. Dayon sa pa. Kuan po siya guys sa eskwelahan, sa school niya. May anak po to yung teacher nga kuan daw. Pwede daw na mo siyang suotan og brief. Kay i-train lang po daw nila si Lucas dito nga magamit bitaw sa bowl. Kay nakalindot man ko ni Lucas kay musulti na siya. For example, kay una siya musultir siya sa mua nga gusto siya mangihi o gusto siya malibang. So karon ngita ta. Maayon ta og na ako'y makit-an dere. Diya sa Pinas day guys no, kay nauso man ang pickleball. Narito yung mga racket dire guys oh. Sa klase lang baligya dire sa Rose guys. For example, mo na yung presyo guys, so original price 40, comparable value. Pero dire baligya nila is 19. Kaso kon lang kani ang murdi man muhawid ang bula niyo kay sinaw man. Na sila ko under yo tulo ka buok. Na po usa guys oh. Prince ang brand. Na po siya bag. And duha na po siya ka buok. Na po siya pakapin nga 4 ka bula. Presyo ano niya? 14.99. Wala siya kuan oh. Wala siya comparable value. So 14.99. Di lang na to ma-check guys kay nakalock. Pero okay na no, pang kuan ba? Pang beginner nga mag-practice ka daw. At klase lang biligya diri guys na sila yung mga dumbbell kani pang gym. Si tawagan niya. Mat mo rin tawagan na. Napod sila sapatos. Ang sizes na sa taas. No. Kani diri mga pillowcase. Tapos mga comforter. Ini panggamit sa banyo. Mga unlan guys oh. Uban namong unlan diri na mo ginapalit. Klase pa ng unlan. Presyo sa unlan for example, 23. Pero ang uban mga gamit guys nga kanang specific nga gamit nga di na mo makita diri nga may pangitaon. Nag-order mi sa online sa Amazon. Kanoy daghan kang mapalit diri sa Ross guys. Kuan imong makita. Kwartar gi kulang ba. Karon guys kay maadto na to sa pambata no. Try na dito pangita. Sa ato ang tuyo diri sa Ross. So guys nakakita na ko brief para kay Lucas no. Tara. Ang brand ani niya is Fruit of the Loom.
tag 4.49. Then kani isa kay Hanes tag 3.99. Tapos ang size niya guys is 2T 3T. Brief. Ang una na ako nakita guys kay nani yung style Kung sa boxer shorts, boxer brief tara de kaso di man ganahan si Janet. Then tipod ko sure kung makasigo ba rin niya kay basig dako kay 40 man gud ang size kaniyon to isa po na ko napilian, pero kay brief lagi ang gusto ni Janet para kay Lucas, so di na sa pagkuhan mo kuha kanilang duha nga brief. Karon guys kinadi ko sa kids section, napod sila yung mga kuhan diri guys mga medyas muna ingon sa inyo guys nga napoy mga branded diri Reno, Nike, napod tay Jordan, napoy Puma, mga sinina sa pambata guys Nike from 30 ni mo lang sa 16. Napoy short Nike gihapon, napoy cargo shorts guys tag 6.99. Copper ang iyang brand, langkok balong sa nga brand pero nice po sa tila ligon. Tapos arita sa mga kuan guys mga sapatos o sandal sa mga bata. Ang mga kuan ni Lucas ubang sapatos niya diri na magipalit para ni guys napoy sandal diri New Balance tag 11.99 pambata. Reebok, nice po design. Price 26.99. Pudo nice po ni style Vans 21.99. Diba? Nandito ta sa mga kuan guys, dito sa mga men's section. Li ta dito pagkita na ko sa inyo mga kuan ang China yun, tapos sila mga dulaan dito guys klase sila mga dulaan dito, saksak sinagol. Hot Wheels Hot Wheels 19.99. Kita po di kong ligo dari guys pero ilang ligo ikandaduhan gid. Flower bouquet tag 49.99. So tara na, adto na punta sa mga pandagko sa men's section. Then karon guys kinata sa men's section nata diri sa may sapatusan diri sa chinelasan natay Crocs diri guys original price is 60, 34 na lang siya. Size 12 purman niya Quicksilver tag 13. Style niya and there is a shoes tanaw ta diri Vans nga slip on from 60 mo na lang siya 26.99. Size 9. Diba? Kanipod guys gaan kayo ni siya. Hey Dude size 9.
May design niya, oh. Slip on gyapon, no. Tag 34. Apoy sa man ni basketball shoes. Nike. Price niya, oh. From 120, ni mo na lang siyang 69 or $70. Ni forma niya, oh. Kang nagbaligya di sa Rosnes, no? Kalingaw ba? Apa yun na niya? Pang formal. Diba? Napunta yung mga kondre guys, oh. Mga bag. Example kani. Sa ni duffel bag. Adidas. Murag pang gym. Price niya 12 from 18. Hindi mo sa 12. Si klase lang. Ano, si klase sa maningalan aning sa may tawag aning klase sa bag guys. Naning style tag 14.99. Dayon adto sa Pikas na po. Napud sila mga luggage diri guys, oh. Samsonite. Tag 89. Luggage. Perry Ellis. I guess. Samsonite. Tag 84. Diri pod nga side pants Lee. $16.99. Levi's guys 505. Presyo $27.99. Kamo na lay convert dia sa Pinas guys, ug pila ni dia. Mo na yang hawak 32, tapos ang yang gitas on is 30. Okay? So, ato lang sa guys. Mauli na ko. Ay bising mata na to si Lucas. Kita lang taon niya guys, mabayad sa ako. Yeah. Hello guys, abot na ako sa apartment, sa parking lot. Narawang pampalit. Pambutangan ako sa bag. Sideng. Dahil pa next style pa. Alam kong pinalit nga breed. Tindog na eh. Kuha sa akong tripod. Tara mga pinalit guys. Nga breed. Bigmay kayo. Wala, buling mo lagi ni. Wala lagi mo padding sila halong, no? Pati trainers eh na more pa absorb yan ikinakman. Ah. Absorb pa diri. Bantu rin mo si padding, oh. Nice. Ano lang usan, no? Kaya parang color ta na, no? Blue. Kani mga fire truck o police car. Mas mahal siya. Kaning usa walay padding ni kaning product dalom, no? Kani guys, oh, pares tanan og color ni design kaning product dalom. Apa na size 230? Ngita kay ko dito. May lain ko mo tuban gud. So, okay. Kato tatong kan, kaganahan na to gud. Taas.
Paano Totoo. ko nipis, then wala may support ba? May babay kay siya. Mo lagi po no. Nagko ko ito. Laban sa ni.